Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullun nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kun fid dunya ka'annaka gharib aw abirus sabil wa qala an-nabi man mata akhiru qalami la ilaha illallah dakhala al-jannah kau kama qala alaihi salatu wassalam. Pagadairun mga pagadayami mga bubayami nana penganitan ng wallah agian kaya mananian na kaya sababan sa kaya limutun iman sebab sa kaya mutaya mananian na kaya tangan na wallah udala sa mutaya isa kung mga luksano di na pagalitan ng na penganitan ng wallah betul-betul ya wallah surga soya mananian na pakuburan yan. Allahumma amin. Urian yan nagian kaya mananian jadi tanong di kapagintaw sa kaya kaya dunia na mabali so kawiyo-wiyo kung manusia apalian yan ni penalamat ko Allah Ta'ala. Nahidig yung muta lalayong tanong na yaman na yan na pagaluyin nagyang muta ka pagaluyin Allah kyaluyin Allah sa hadisul quds at iwo Allah Ta'ala wajabat mahabbati ayaman na yan na suwati wallah yang muta an-ni'matu minni suwati wallah Ta'ala suki pembugang ulimu ni'mat na sa anak na wasukro minka nayago sa kanyo nagyang ka panalamat tiwati wallah. So kapanalamat na dua sukro bin lisan kapanalamat ang ulalang ulila wal hadidanu digatirwa walhamdulillah ikadua kapanalamat sukro bil amal yang muta ditanu diganggalab ka kung mga amal nagitun ditanu digapanalamat po Allah subhanahu wa ta'ala. Ayag yaliyan wallah Ta'ala sa Quran at wallah la in sakartum la azidannakum. Panalamat kan orang na tigwalla kapag umanumanang organo so mangalimuan. So anton absi ipanalamat ko Allah. Lain yang utalalayo tanong galo yang utasakat to ayaman na waliullah sakat to apa surabiyatul adawiyah ini pakai sun matis iman anton ibtiruna iman. Daya ti surabiyatul adawiyah ibtiruna iman na mabali so kawiyo-wiyo manusia apalian yan mi panalamat ko Allah subhanahu wa ta'ala. So diya mo tagialo yun wallah la in sakartum la azidannakum. Panalamat kan urang nating wallah kapag umanumanang organo so mangalimuan. So kung suyaman na yan ang kawiyo-wiyo manusia na kailangan na mabaloy lalayo niyan may panalamat ko Allah. Pagkagutom ka na panalamat ka ko Allah, mahusog ka panalamat ka ko Allah, pagkasakit ka panalamat ka ko Allah, mapipeginaw nga panalamat ka ko Allah, adna awid akal ka panalamat ka ko Allah, daawid akal ka panalamat ka ko Allah, adna tamok ka panalamat ka ko Allah, misring ka panalamat ka ko Allah, api asukin isusum ka na may panalamat ka pananang Allah subhanahu wa ta'ala. Api asukin irpang ka na may panalamat ka ko Allah. Ino to nakagya udiga mo manalamat ko Allah na debu abang kami pagbugu ko anda nga papasad ko Allah subhanahu wa ta'ala.
Sugiyai, api aku suyaman nanya napawing nami penalamatan ang wallah. Api aku suyaman nanya nakapkalibat ka nami penalamat ka wallah. Api aku kapkalipat ka nami penalamat ka ng wallah ta'ala. Ino to pamana api aku supawing nami penalamat ka wallah. Uy, kasupawing na isanan penalim wallah subhanahu wa ta'ala. So kaya na limu penanan wallah. Ino to nakagi ada diterima sa pawing, ana diterima sa karibatan. Na upama kada pawing ka, na ikadua ka tuhun na sujud jangan ayat dunia. Kaya buat ada pawingnya nasubusu Allah Taala. Ayat ada karibatannya nasubusu Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi ya mananya nadi mi panalamat. So api antu nonon. Ibeta ada ibu bugir ka Allah Subhanahu Wa Taala. Udinga diga pagintau sang ayat dunia. So kung saya mananya na manusia na ayat kunada lagi dia. Amala aditan di mi panalamat ko Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi yang kaya boleh nenra manusia. Ino tu nak bagi ada pun miaga pamangni wallah. Igat nang kuna pagadendang mabu na baluy ako nga manusia. Na kanaman ubadi ka wallah isang utang pagadendar ka. Na padengan yan sang utang pagadendar na yaman yan na binatang. Magalang mo si 20 minutos. Kenapa itu di ka wallah yaman yan nasikan yang pedago pagadendar na binatang. Ika dua yang mana dia ada lagi dia nabi penalamat tanu wallah. Lagi yang mutagia boleh tanu abai datu ana paratian yang wallah. Nah isapan kada lagi dia. Ada abon dia paga play wallah. Ika nang kuna paga dinda ko gabu na peda ko gabu paga dinda ka ana paratian dia. Ino tu nak kenapa dikeluh wallah. Bisa dia mutaga paga dinda ka. Nah pia penependengan yang bupagadin yang manusia nah gegan yang penasikan yang pedah kumangan tawada paratiannya sokon sukada paratia iman tuna sangat ulama tanwa inalinian ayat sinsus sukada ulah tahu sangaya dunia nah walu kabiliun nah suatian walu kabiliun antara kalawanan nah ya buah muslimun nah dua kabiliun dua-dua kabiliu na muslim sagi yang utayama nanya na walu kabiliu dan tu ni suagi yang utanam kabiliu amanga tahu apa ada unsur paratia hingga katawan di siamaka si inaka si karumangka si wataka si bebeingka pagaringka tengah tiga minsan siringanka nama apa jangkaya 6 kabiliu apa ada unsur paratia. Atu naik yang besar wallahu ta'ala umang abay mga datu ami ada unsur paratia antu naik kawiya-wiya ga ibu bagiran wallahu ta'ala nali wallahu ta'ala sakurati wallahu ta'ala walakad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum la yasma'una biha. Oh tu beri nadir cuma 70 minutos mam. Betul ya buat. Buat. Teruskan. Walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum abal. Dia panutulaw no Allah subhanahu wa ta'ala sabnarati wallah ami ada kami samadakla neraka iti tilagadami kumaji nabusu mga manusia lahum qulubun la yafqahuna biha annama pusu irana daerah nusarasa kabayakan pangatawai ayah bu inusaran ku bagtararab tanam adika aksan yang dunia bagtararab
ayatnya ini gegtara rebu bisa katawan nakakuan yang para hisang dunia ayat ini gegtara rebu bisa katawan dan madi kaya mana nian kita lihat dunia mana nian akakaranian kupagadilan piti barang pisusunan mana nian ila din sagi yang kaya dunia walahum ayunul la yubsiruna biha anna mga matayran at wallah dairan usara sa kabayagan walahum adanul la yasma'una biha anna mga tangidairan dairan usara sa kabayagan ulaika kal an'am lagi sila na tigwallaw na binata balhum adal na tigwallaw kaya subra anirapan sukaw yagu-yagu emanan yan ng mga binata sugiyay andap ni kada ipumasaan ng mga tao kung parateya nadalagi dia nakapagadapan na sa kaya dunia na emalan nakapagadapan na swalungan ng mol anto na itaro na iman ayat terus na iman lagi nan sunai dinai akaran Allah subhanahu wa taala nakasabutan akan naku kasabutan niyo biali Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tawa dinian memorize sungaran Allah siyaw pula busiyaw naku dinian mi pagintaw na ipo tayo bumiyan sa alungan amor ngaran Allah taala asiyaw pula busiyaw yang karena siapa pula usia karena Allah subhanahu wa taala tak kailangan lagi yang utaya mana niya nakasabutiru na pisa katawan lagi yang utamiali nabi uditanunan memorize na uditanan may pagintaw nakabinasan tanong kuya mana niya nakapagadan sa tanong walong anamori ato lagi yang kaya ngaran Allah taala siyaw pula usiyaw yang ana ngaran Allah siyaw pula usiyaw nasipan kumasa dan yang san implementan nakna penobatan o kailangan imaprobadan kenapa kailangan imakailan o sa ebidensya pagi asungaran wala natin tuwa dumadain mo kapya o mga sifat yan aknap no ba kailangan ikailan o sa yaman na niyan na ebidensya pagi asungya pangaranan niyan nakadi di saydan agyuntun ni yaman na niyan na sifat yan padi di saydan agyuntun ni yaman na niyan na sifat yan lagi dagyang utagya pangaranan niyan sa gyang mutwa ar-Rahmanir Rahim pagong paganay apingaran niyan na ar-Rahman makalimun so kababaloy ang makalimun Allah subhanahu wa ta'ala kalailimu Allah subhanahu wa ta'ala napay migiran na niyo na ay taman alimur kanu Allah apiasa na dia gaga explain dia kan gaga nagdikat o pamigiran ko so kala gugurakan Allah subhanahu wa ta'ala kala pangalimuan rakan Allah ta'ala dia buat kiadna niyan ko ang utaka nadi ka kada pamigiran adna sisi ko ang tao manusia adi niyan kirupa waya man niyan na antunaw ikya pa kamo enaw Allah subhanahu wa ta'ala so Allah nada limitado ilmu yan so Allah nada limitasyon kataw niya sabab sa pingaran niyan sualim ugay na sumanusia na tama na kataw niya apya miya kapira ka din maidukadu na di puna katatamanan ko yaman na niyan nasabut ka apya miya kapira ka pun maduktor sagiyang kaya alama na yaman na niyan na katatamanan punagi yaman na ilmu ibugir ka mo so ilmu wa inibugay ko dunia illa qalila niya kay pito ana nati wallah sa isa ibaratano dalagi dagiang kuto akaluda ay ni saldun susati manarago nasa minuton sagiang mutarago ay mana ne naib lagi utoy ilmu ay ini bugay sagiang kaya dunia dagiang kuto akaluda lagi utoy kala ay mana ne na ilmu Allah subhanahu wa ta'ala anto negya terus sa kalilimitan so ilmu tanong dalagi daya mama kapag siya nga si Saydamin piray mata nga 2 piray tangila nga 2 piray nagpungirong nga 2 piray 5 nga 2 piray kamar ka 10 piray ay nga 2 piray kamar ka sa 10 na piray buka na miya tang mito man miya pasadro piray nga natad na buong pangarupa lawag ko dapat tasyaman na niya na kaya bali wallah khalik kaya bali wallah miya nga din narutan mapilip
ditanu ditero nagyang kaya parate ak wallahu taala okay na sumpuso tanu na dikepilih buka pasang Allah subhanahu wa taala adi dipenjo kaden manusia kada dine di kambal na pagkamsakaw okay na di nga pumagitong na yaman na niyan na ginawa so kagbali wallah ar-rahman makalimun dan yang pernah implement naknaba pernah na kailangan i-approve dun ka kadisidan asukab ko linya na ar-rahman natitud na skanian na makalimun kenapa lagi do manusia abaga penggerar na kailangan na ma-approve dan kailangan na magkagugunar sugrar ka ay ibarat yan ba ma ay ibarat tayo ay ibarat yan ba ma na pengarang sa talibuno talibuno tama sa di ka makapamuno na di ka pakai betul na talibuno ay buga betul na talibuno na miya ka pamuno ikadua ibarat yan na penggerar na kaso makalimun na kailangan na makapamlibre ka dyan makasisad ka sa abaya makasisad ka sa bangala nagitigap tiron pamilin nadir sinadir ka makalimun sinadir ino to na kagi miya probadan miya kapamagay ikatula ibarat yan talagi do pa ma kailangan na sumgerar tanong na ad na katantuan yan ad na pa man na kailangan ka ebidensya ay ibarat yan pa ma sigo mga bay tabiyaw ad na mingaran sa matay wait na may lenga na silpon tula sa ngayap sebran lupa mah so lagi do da katantuan dihi mako ko agi ang utayama na niyan na ang utay na mutapikra dia ay lagi din na miya kaisa ari ustad na dir na pinjiula nami igi ang uta dalilami ayas sungot ano na si mama sagira nanti na ko yawan na pugatip sa botol siya yan tiyan na ba rin mapakaya di kanunsungan ay may ngaran niya na mama sagira na tininawa di sumui lagi sanay magitido na marang kita isya na tinakna ya gerar bunan tidak jauh dia gerar bunjangan nama masagira berarti ada mengangaran sa mayor nada irayan mengangaran sa bariyo nada irayan upama so Allah taala namu tagya bali niya na ar-rahman makalimun nada ka pembuatan ari-gari namiyagdam ka jugagur kau Allah paman ada ka pembuatan namiyagdam ka jugabu beli wallah ar-rahman dia buat dia pemikiran niya maka sa pengaruma nah ini kali muat Allah karena suku bayuk siya maka kenapa ketua mau daw pama lagi buat dia niatan niya nun sa pengaruma sekalian kaya mana niya na ini kali muat Allah taala kaya membuat saya pilihan balayan nah ya biar manigya pangabayan na udah bupatuli inaka dia buat kayu giru ni inaka na daga penmimoyan nah ini kali muat Allah subhanahu wa taala so Allah taala na pingaran niya naging kaya khalik sekalian niya mana niya na miyangadin ulang taman so kaya kubalo yung wala miyangadin na ubatan no karima ubas wala na badi pramirabigo wait na yung bida-bida kaya na niyan nakita no at na haiter at na pandak kaya man na niyan at na kaulit at na pagti at na singgit at na pulkat at na longlos at na platnos at na maputi at na maitam naubatan no pamigira ubas wala na badi pramirabigo ino to nakagiyas ka niyan na al-adl pingaran niya nagiyang kuto al-adl mata-matan aswallahu ta'ala na mauntun kupit manta-man na mauntun Allahu Akbar ino to nakagiyang nabapag sa sifat yan ibas kanian unfair bas kanian dia mana niyan na parami-rami kulang no inad niyan so Allah ta'ala na pingaran niya nagiyang buto ahad mana so Allah ta'ala nas kanian ni isa-isa Allahu Akbar so tiyagiyang utaw-lamatan Allah is not two Allah is not three because Allah is only one. So Allah na di pa kaya madua, so Allah na di pa kaya maparis, so Allah na di pa kaya madatar, so Allah na di pa kaya malagid, so Allah na di pa kaya makambal, so Allah ta'ala na di pa kaya madua kung puso waya mananin na sa kataw manusia. Allahu Akbar. So Allah subhanahu wa ta'ala mga pagariyami, mga babayami, Allahu Akbar. Natitu waya mananin na lalanganan sa kapi agyang kaya paman na mga sifat yan. So kung so pliboy ako pligger di ko na ng pangarani ko Allah ta'ala Allahu Akbar ini pa yung siya ito na rin sa ida minip pero na pliboy na yung pero na pliboy na miya kadang litay type yan sumaputya kolor, maitma kolor, mariga basta may lenganan na pliboy Allahu Akbar kaya ko na yaman na niya na pangarani po Allah subhanahu wa ta'ala nakanabasan membro ino to na inidaptar wallahu ta'ala sa Quran innal ladina amanu asadda hubban lillah yang mutadiang basa wala sa mutaasad na mitataralu full in
love para buku Allah subhanahu wa ta'ala. Kailangan ipagadin ng manusia kung ginawa niyan. Amalalayo, subabaya ka kung Allah. Kabubayan ka si karunga para buku Allah. Kabubayan ka si inaka para buku Allah. Kabubayan ka si ama ka para buku Allah. Kabubayan ka swata ka para buku Allah. Kabubayan ka sungani na para hiasan. Asisi sa tangan ka para buku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaw pa kaya abatano pakirimbangan sa Allah. Sama tagkadan ko ayaman na niyan na mga pusutano. Kadinan kabaya Allah ta'ala. Dito nung di ka pagita. Allahu Akbar. So yaman na niyan na mga sifat Allah na ada mo ni yaman na niyan nakakanalaw ng manusia. Dia mutakabubali wallahu ta'ala al-basir. Itu na rin Rafi. Yaman na niyan napakailayo. So kapakailayo wallahu ta'ala na laysa kamislihi sayun wa huwa sami'ul basir. So kapakailayo wala na di ka pakaimana ilagi idatar ulagi do kapakailayo mga kan. Inuto na wallahu ta'ala na so kapakailayo niyan namlagi sumawatan sa marani mala sa maito apia sukap lalakaw umaitem apila kukili duragat kuwata mga kayo amasa ikapat tatalin sigo dalam na pagkailay pinutuh Allah subhanahu wa ta'ala. Nabalagi ng manusia sukap pagkailay niyan na nataman na yan. Inuto na kagya ayabu asbab akap pagkailay tanong na sabab sa giyang kaya no sabab sa giyang kaya sindaw kadat ni kadaw sindaw itanong mga pumagilya paman natapangin naman lagi di iman to. Ada ni parang lagi kaya lain. Tapi ayam na mata na lain ang udap sobri. Di tanong mga pumagilya sabab kumiyada sumiyabali akasang kapan kung di tanong di ka pumagilya. Allahu Akbar. Ada dengan nikah ng iman. Kung ayaman na niyan na ba ito? Lagi tulad tanong niyan kung kababaya itanong si kuya man na niyan na mga aman. Kitulod diyan supis sa katawan kung kababaya niyan kung mga aman. Lagi dukar rumay. Babay mama na basta ada iman niyan. Nakabinasaan sudira di ka pagintaw sa ngayon. O no yabu ana iman yan na sumama na masisiyang king sudinan di ka pagagama ugman o sumabay yan na iman yan mabu kada iman o mama na masisiyang king pasudinan di ka pagagama. So ayaw ko na miya kapia-pia na palaya ka nung kataguan sa iman. Allahu Akbar. Palaya ka nung kataguan sa iman. Inuto nada di kada o iman ko bisa katawan nagya binasan suka biyo-biyo. Allahu Akbar. Ayaw iba natin yan dalay na yang muta dua kata gerumai yang muta dua kata gerumai na sabab kuda iman niran kami yakin ilpia siran terus suka pagi ilpia wata ipakat tugisya do teng-teng ana ilpitan no okay namas to muna kan tadi bagi yang muta mawata di ka pagi ilpia na mi bulag siran namas to muna kan aya di magilpia na sumanga wata adi sabaya di magilpia na ngana na miya maka tua-tua panatabiya agi-agi ang manawatan na di ka pagi ilpia mo ginawa iniyan nasubo na kaswata ka na di pa kamal napagaut niya so ginawa iniyan ilpe unot yang ma adapta kan di sina ni magunota agi-agi miya maka tua-tua nagupo na yung mga pagilpia nandiyan ka pakapelang kawairan na isa ka istare sa psilihan yan nasara di sila makabelang dahil lagi diyan at tingong nabi amaga na ipakatana umur ka wala kudar pa dahil na matatago na yan mananin na tao ang kuya tumulak sa tumanay niya. Dahil lagi diyan na amaga nakapagamit yan sa ragaw murka apung wala lagi ang utadar pa at na tauron na yan mananin na mabubuhay tumulak sa tumanay niya na pagat na siya ulang uta kapag ilpiran dado na tumewag siya uta mama ay ini tawagun na dagangan wanga dagangan amay ka alas 4 sa kapita at tigil ito upama ka di ako lumakay sala ka ubod na pakakuha ko ron at tigil nariday ako nga kada surigo na mga liw-liw ron at tigil na pro yagitong nayagalaban yan na sobra 3 gibo ana tigil na miya final inshallah na pakaw makusan biar nga na ang tasilpon na tumatang nga mamauto ato na may tatantang yan nakaisa mama kahira tutulog na lagi lubos alas nibi sa kapita yaman na niya nakapaganaw niya namiyabi niya nung takal kada po kapakoro di ako natingin magtarong kami sisipuka ko niya kailpi kami na makabida kalian MSY na misurat lah barato na rin sa dami ni mga bubusinan udah misurat ang utama maling amay ka alas 4 ling napuka ko mabuo at nabuan na kanadagangan inip ka din ang utama lunan miya katurugan mamay ni iya ka sulli bubayay so kaya pa ka sulli nagyalari ka niya ng utay bubuta na karatas biyete yan ling puka ko amay ka alas 4 natigin na puki puka ko mamay ni at ito na puka ko rin magilpi kami miya suwang utang ubay na miya kawida kalian
Dah, itu deh. Kaya ko magalas 4 misulat na pulay. Pag naukadan, kami agalas 4. Sudah ka kan ba? Ini tadi na mo kaulunan, miya katulong ka bubaya. Hala kaula. Ino after wa. Tala pada berat ni kita matanin alas TV. Ino marata gi kaya mama pagari uluna. Pagi ako makanaw na ina din buat na daura. Imur ka na bubay. Petuati ni ang kakam. Dan na panyara ka tagi ko bira lagi dia. Miya lak kamu tagula ba tulog atus gibu. Tumabatan mga bilang kawa ka. Namiya ni mo mamoto ayo po sa ini bagian. Na nariari kanira ang ulunan ni nagyan tulungan ni tukan atas. Na nabiyentian mo. Leng pag naukadan kami agalas 4. Nanti nakabubaya kapi uwa ko niya bas. Api sa kadam terang atas. Lagi dia kau usap turun na. Iya pula na. Lagi ya. Sebab buka daw iman na manutong degda. Ayat na miyan teoriran na susul kira na rizki. Sebab kuya mana dia nakada kira no iman. So kung mga baik. Kaya ako na miya kapi-api abay na baya positive. Kaya ako na dalagi dia na baya positive. Lagi di paganada. Ato na ipsero na baya positive. At kaya mo tao lang matano na baya mata umulong sa rata ginawa. Kanaba babay agasolina. Babay ito mata umulong sa rata ginawa. Kaya kaysa ko na na sa kato baya miya katay-tay. Pamana suhay na no comment. So katay din mamu na no comment. Pamasa nga masatan wari sa idamin na istiwartis. Allahu Akbar. Kapag ayaw makamuta China, kapag ayaw latamang yan dengan na Saya usaha mo tayo mananya nama sa kejiran. Yang kata itu dia berbeza. Yang karo mania na panda. Sutik tanwa unano. Allahu Akbar. Leo pun wabah beli ni na unano naruh betul penuh pamai budan. Kejiran. Lagi yang muda apa kejiran. Tadi itu manusia gitu unano yang bisa sakit. Tiga nama misis. Masuk suatu orang. Inam kemat. Tiba. Adna uai asuman-suman. Adna uai ararangit, adna uai apalte, adna uai apiur. Lagi itu nak uai akabun. Tingin na kaya dia masuk ke pia-pia. Semoga mama pia-pia. Piur-piur masuk suatu garang. Kau uai kengat. Masuk suatu Quran. Tingin na ilaman. Panalamat ka wallah. Benda adlam yang gelebek ka amal lama pia. Nah, sakan ini balas na kau Allah. Panalamat ka. Sakan natigin na seberapa mabuhu Allah. Si saya tidak singa. Seberapa tinggi Allah kanda mian dosa ko. Naskai ini siksa rakan Allah Taala. Tingin na kau tuba. Kadikarakan masuk suat tingin na. Pamagin ka masuk pitero akan. Ay pitero na panalamat ka kap seberapa. Kaya tingin na mialoy sa kitab ang mga tao ko surga, na mga tao ang masalamatan, ako mga tao ang mapantang. Mga tao ang masalamatan ko kabiyag-biyagyan. Ako mga tao ang masabat. Panalamat ka kataw ka sa surga. Napsabar ako maguna tao ko sa surga. Na mga tunataro na baka tay-tay daw tala na miya kapiyapiti ulo kabiyag-biyagyan. Allahu Akbar. Lagi ay ayaman na niyan na sabab uknal. O ayaman na niyan na kano parataya. Lagi kagkadan. Huwag kapmuli ka abay. Amataw mulong sarata ginawa. Ayan lagi diyan. Na si Ummi Abdul Samad. Pamana mga kapaneo. Si Abdul Samad nagyang utapamana inaya na bituan sa Ummi Abdul Samad. Si Ummi Abdul Samad nagay susari gyud wallah. Ay pagalitan na sa susari wallahu taala. Ya isa ko na yan. Naswalay ra na susar lamon. Na meron no tao, pamana kita lang giguber pa. Nasagyan mo tagi giguber yan. Nami surat si Ummi Abdul Samad. Nalipian ay nililipian sa mutaklab. Nakataon niya, miniraw ito sa 20 years. Na dead mali nagyang mutaklab ila. So kaya patay Ummi Abdul Samad. Nabanda si Samad. Namismo si mismo sa prano derda. Nakino niya no nagyang mutasurat. Nasunto kaya daw ng mutasurat na miniguber nagyang mutapangalaban nila. Nabiyete ng mutasurat. Atau na tunay susurat to ni nayat at ginaya Allah umakapat ko langit umakapat ko lupa kandi kitalas nakaptingap na kaya kalabawan gitu susarigi yung wallahu taala
Ya Allah tigian na sumisiap ko langit, kumakap ko langit, kumakap ko lupa, kan digitalas, nakaptingap na giyang kaya kalabangan. Lawag pa. Gitu sa rigyan wala na gitu. Inutunaan na to diyan sa Quran, tibo taw tala. Inna Allah yumsiku samawati wal ard an tanzula. Allahu Akbar. Mata na sallallahu taala, das kanya ni, sumisiap ko langit, gusto lupa, kaan digitalas. Na inis kitong bani ummi Abdul Samad lagi ang utak labirang ang mamuli kitalas. Allahu Akbar. Sugi ay ako na foundation no ditano di kapagitaw na iman. O mablag ko manusia so iman nada ako niya babaya ko di kapag nada ko agama. Tabi ako makasangibo siya kano mga babaya miyo. Kaya ako na miya kalala, miya kalubay-lubay, o mga bayi na susabot ko agama. Ay, miya kalala, malubay, nayaman na niya na susabot ko agama. Niya kaysa ko na nasakat tao bayi. Yang mutawatayan, na di magidida sa siya. Tigig yang mutabubay, ang ulay. Wataw to di mga di sa siya. Siya nga na kaya mama, budo kaki, ino nga rin di pa nga di sa siya. Tigirabig na buhay, di pa nga di. Dati ito rin yun na, di mo di magidida sa talal bundro alay na. Tingin na umilian, na ba di pa nga di boss? Tingin na ibig sa kada to, Allah ka di mga di. Tingin na di ka di susapa. Ako na ba di pa nga di? Di amatan ka di mga di. Tingin na ka di magidida sa talal bundro alay na. At tingin na ka na nubayat. At tingin na ka kaginan so ini pagidida. Inisya ka sa ako kung kapakadansal. Una bisi sa Madina. Tingin na ibig ka. Ako na ba na ayato? Tingin na matang, ako na ba na yan? Tingin na ilayangan. Kami ako walura ko na ginanipsap ba? Manatalal bundro alay na. Walang paimigiran. Sebab kaya mana niya na ada iman nada babaya ko kapaganan lagi tiramig putay sutaw na dinyan katawan wan tunay kabatarima umang amalya. Allahu Akbar. Saya isa pagibaratan na lagi dang muta dua magari. Aulia biasus ulama. Dia muta aulia nakatawan tano ayagal buka waliullah na ibadat lang full ibadat. Kaya mana niya na ayagal buka nakapagamal para ko Allah taala. Tiga yang udah pagar ini na mga dita, mga nalta sa ilmu tunap na rin mga lawan yang kapag ibadat, pinamiyati mo rin mga di pangadi, yang adi yang udah pagar ini, yang ulian ay papapan yan na kaya kapan ng bayang kapagaman. Kaya di segera siya, miya kapatay sarya, na yung mga kapatay sarya, naguro ako lali sini, yalla narilay ako nga, ako na ba upiti babag yan papapatay ang sarya, narilay ako mga miya patay na yan, naguro ako yan na nakadiyang nantigan ng katawan, wanda bukusan niya wa, ay sumbiya ka apa kau mau walungan namuri. Nah sabab kau bida kalian zakari lairun wallah. Nah ini tugi. Nah ya umat tugi nabi sulainnya. Hati saulat tinggi dia aku perilan wallah. Sembayang aku berbedasa berarti aku sakurap sunat aku pendua aku sisirang nangayar ya masih kena perilan aku Allah taala. Nah ini waktu wa yaum aku mangaya pagarin namanya ulama. Lah hola tu nana kami cile ka cari betul. Dinang na ba kami apat yang ni di segrasia. Na minya bidaw na kala anu madi kari lairang Allah taala. Eti na miya suka na pamikiran na pagtugnakan. Na cile yung kabagiti yugi. Na tingin na piya miya upa ulunga. Sa dinga di ka sumbayang na ditiriman wallah. Di ka prilan Allah taala kagi susale ka sa nadis. Susale ka sa nadis na daw gi. Abara ka panakari lai Allah taala. Na lagi daya. Ati man to mga to di magamal. Asabab ko din yang katawan wanto na ibukit yan. Na ipapapan yan ulit na din yung pengal. So kailangan so kapang nalay barat yan o. Lawa balay na ito sa kataw ko iman. Iman na speak. Mga tako. Tidak kan udlaw ka piyayag na kay Papa sa Sumbayang na ipusipos ngurudan na kay Aji Granaw. Talo-pulo ko talo atas bigo Fatima. Mau tu nanti na subhanallah subhanallah. Una binyo sokod now. Pipi niyo marabangan na buga margas. Kamapno na nailaw. Subhanallah subhanallah subhanallah. Pili niyo kamatuto. Alay dito. Pemur ka nanti ko Ibrahim Adham. So tao adin fikr. Adin yan pakauna ko sa puso yan. Baka doon gamur kayo. Ino to nakait ngira ka subhanallah. Nangaran to Allah subhanallah sutis wallah. Kudin. Nabapadjangaran walang dalang takud. Alay dito. Ayaman na nina ditan di magaman. Nakabibinasaan sabab kubitan katawan napungal na yan alay din umama namiya kay sa suka siga-siga tikar dudo silay yung kaya kasi
pada lakang udah nami kasilait na. Disu ba yang asa kata boy. Nah ini yang papantag bakan wa tingin mga tadi tero. Absum ba yang ako masih masa dunguro na Aisyah. Aisyah ini yang terjawab tuh kami ada jo Aisyah. Di isum ba yang dia isin na ria bu ba yang mata si kasak. Wah, pana mi ati titigil. Ay liba tama ada ka extra so kardu na dendro ko. Ayaw ka extra. Pugira Allahu Akbar. Lain itu. Ibni magamal nakabibinasan. Pagi dini ang katawan wato na eman na nakagtari mo. Ay lagi din mama. Lagi do eman na nakasipotan ng mga sambayang da. Percaya mana ni nakagtari ma? O eman na na sambayang. Lagi mo takaputiatan ng Quran. Kaputiatan ng Quran. Ay man to na ada. At na mga tao asud na gati walay mataw sa katari ma ko sambayang akan. At isunjuan law talay mataw tumari ma ko sambayang. Napia sukap betia ka sa Quran na isasarakan na ka. At ipira ko Allahu Akbar na isasarakan yung sambayang napia kaya betia na surah Al-Fatihah na isasarakan na ka minita man lagi. Ay pitero nabi na ipon ko apo po yung taraka nataman ko kaya ko tukan apo ganad na nga kataw na usok apo ganad ako ilmu na Allahu Akbar paliugat lagi juga to ako sabay na paliugat to apo ganad dia ay ra lagi to isasara ka man dev na si pati ka din ataman ja dialog siya na pati ka ay nakadaramig di mabubutay na pati ka ramig niya apo tiya mo dia tapi surah Al-Fatihah na ganyan na yaman na niya na makuro Kadang-kadang ako purpisi. Kaya ka pasula mo na na purpisi yan. Na murais niyo, so ngaran niyo, so ida niyo, so wata niyo. Na so miyaw na, kaya pa ni Diyos, o purpisi, na so miyaw betul sa ngaran, at tinadak man ang katantuan niya. Na miyaw betul sa ngaran, nagwa pilidu, ida, wata, na yun na naibtas mi. Tata na sa ngaran na si Rukaya, idadagan na 50, kaya watagan na siya, laog barkata ya. Dan ako natingin naman yan, natulungin ko dyan na. Itasmi akan baka sana. Pitero na, isa buwan liter, amaribaton, di ka pagkakumura. Inutukan lang na, di ko gapulit tinaturo. Pemili na di ako niya, gimuris, hira ka lang sa nauto kaya. Uy, itasmi yan, na pagilay na taman sa timan na batang, liter, ubad na maribaton. Inuto, nakagi ako ng maribat na, di ka kuwang uta 10,500. Lawag pa. 10,500. Aw, nagyang kaya sambayang yan, ang bali na trapwa ipsatang lun sa alungan na mori, di papitaan na patay, na niya na yaman na niya na awit na akal sa katarima umotong. Astaghfirullah. Igira ka kuha, pirak na apiato na. Allah Akbar. Apiato na yung kitiyan. Painalin na nan. Okay, nagyang kaya inaw. Di kayo di magaman na di mapitaan na patay ka. Ay ibu na sara kayo di kayo na yaman na niya na maswa. Sugay sa ba, mga pagariakan, mga bubayakan. Tita no kakaurin. Yang kaya mana niya na iman. Dahil niya mana niya na kada ini ko manusia na mapsugay niya yang kaya telot di mana fitna. Telot di mana api fitna ububoy mama. Oh, telot di mana api. Lobat. Baga mayroon fitna liter P. Kaya mana niya na para hiasan. Patamutan. Oh, ino ba mga bay na 99 na love pagmamahal ito pagigiran wala ay taman sa trapo na bububuyan nila. Oh, wala po kita mahilig sa kolor-kolora. Wow, sister Violet Mambuna, ano nga ini mga trapo ngayon eh. Lawa ayap ni baya may ini na mga koleksyon na mga banso lampayag, titinukudan, titikumpol, kataso nasakit na ulo niya no di makakuha sa mga parahisan. Ikadua api apit na ubay yang sudah tu na politika. Belagi dyan subay yang sudah tu na kita lebih sa cokap yang biar. Ikatlo apit na ubay yang sudah tu na pira. Ay di irayam yan discuss na pira. Tapi ka pagrian alungan na sarap pira. Tapi ka pagrian nandu na sarah nagawa pira. Tapi ka pagrian nauran na sarap pira. Tapi adi kurun ni magating sa ating ako na sarap pira. Tapi ako miyilo kung mga pamilya ko na sarap pira. Ayap na kasahid yan, nari Ustad Nadir. Ayap na ini pagumaniran nun na api haram na sarap pira. Lagi kasahid yan. Lahot. Lagi ang kaya timan na fitna. Dahil nasa timan na piya, pag doon ka sa ginawa ka,
para mi paginuntulan ang ito ti manapi nato na uto api naginan so paratiaya aden ni kahit no paratiaya namin ni paginuntulan suka kuasa para hinsan mi paginuntulan suka kuasa kadato mi paginuntulan suka kuasa pira okay na baniw pakalilipati at nasati manapi ang pagkadansan ko manusia amiw ka sade na kaparin sa mga isa-isa agiyang gana na yaman na yan at ti manapit na nato na uto api naginan so tigiran na matay tanong andun ni ka pamatay tanong nato na piniparahisan nato na pinikadato nato na piniyaman na niyan na pira sugi sa ba mga pagariangan mga bubayakan dudan tanong agiyang kaya kalilimutan na iman to hanap ka to ni man to mga tao ayan yung tinayabob ka na dyan nakapapatay mo daw ko niyas mo tayo ito batan pagarima adi palapan kanakap ka tanong dia patay ka kaya pintero nabi na zakirul maut panasyanuhu dalalab ba'ida Pangandak niyo so kapten mini kung kapatay aso ka pakalipatiro nakadadagan ang mawatan so andan ni kaden uparatya kung manusia nakituludugan yan kung kapunta diminga kung kambalinga kung yaman na niyan nakalungan na puri Nagyang kaya man na niya nakawiyag-wiyag sa kaya dunia Naya buwag Korean siya nagyang kaya kapatay nga So tigo mga luksap Pagkaumad na iya masa Kaya man na niya nasuntigira na din na bantarikor kapalaya bantasuro Ada di kapakauman niya na din na kapalaya kuway Ako masumalikul maut na din panayaman na niya na bangkaon pagaguli matan sa kadatu wallah Kaapya ayap na babaya ka kikarumangka Apya ayap na babaya ka kiwataka Apya penaya babaya ka si kutraka Apya ayap na babaya ka kung pisinangka babaya ka kung kadatu ka na lagi di punang ka na nakabli na pako masumalikul maut ng gunting niyan miyuga pensan Yesu eman na niyan nakabaling sa anuman na mori inuman dahil na ba eman na niyan nakagutad niyo mga tao kung ang balingirang walungan na mori pagi apya kalipatan tanong supaka po nagyag nargitan ng Allah Tano dan tano kadaman na mapiataw sa kaya dunia. Da mapiataw. Iman tunad na Allah Akbar. Batabi pag-istorya na. Nap ka na nangitan niya nagtanaryo. Inad na buda lapot. Nas kaniya na inad na buda bulawan. Paleta naman lapot. Apakapuntan. Kaya bu mapiataw sa kaya dunia. Nasa tao makarani ko Allah. Iya bi mapiataw sa kaya dunia. Apiya ka mala pamilya. May ka pag-iyo nga sa naraka. Apiya ka mala pamilya. May ka beradusa ka sa dinga-dinga pag-itaw ko dunia. Lagi saya mana niya na aya pakapunta no na pala tanurun matawa sa satya ka na naik sa satya ka na naik nasagya mo tayo man na niya na masa akatatawi si kutiyan ng mga ina na di katawan wina na di katawan ng mama wanto na ipuluyan ang kanamatag sa tiyo dabon mataw di ka katawan ng mama at takabay so kaya balitan wa ikaririga kung kaya niya wa irgitan no kutiyan ng mga ina tanong kaya nakataw tanurun nagir di dunia tanong YouTube ni dunia tanu ang utatian wina. Diga katawan na adem sa simpungan ka Aisha yaman na dunia. Aya binakal. Diga katawan tu naragunan tu nagawi antu na orasi ka pagasimpung arga dunia. Aya binakal na miya kasimpung ka sa ngaya dunia. Ikaririga. Antay pagagaranti sa kapagpagalagi ang utay ikaririga. Dadabon mataw sa kapagalayan. Diga katawan di pagala na alim. Diga pangatawan di mangala na pleb. Diga katawan di pagala na matatamugan miskin kadato sa di kadato Allahu Akbar iya katawan udigiyang yawata ka mamay kariniga na makala na mamakla udi nagyang yawata ka bubay na makala na tumboy sudabang mataw wanto na ikapagala giyang utay kariniga miya kalakap man ya kasumya buka baka putol ka sa yaman na niya nabulat tigo at tigo mga loks nagyalipatan ka man ang kaya alungan na mori at tugalinan mo kawiyag-uyag ayat nakatawro ng manusia na ukid na ya kawiyag-uyag ayat nakatawro ng manusia na tatapay ya kawiyag-uyag ayat nakatawro ng manusia na daya na ya ayaman na niya na kawiyag-uyag so kaya lipatan so alungan na mori at tugalinan o manusia di ka man katawan anto na ragon anto na ulan-ulan anto na gawi anto na orasi kapag duduga sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala lagi piya ka lang Barakan wati wala ada sagat cumasa adad na barakan ogya panutula may tangbosay Allahu ti wallahu taala hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura Barakan wati wala ada sagat cumasa
nadadana barkanukia panutula may takupuasay inna khalaqnal insana min nutfa Allahu Akbar ya asusugo mi atigin lagi ang mutay gati wallah ya kasmusmurami kami akan buat na matay damranaw sa idamin Allahu Akbar Allahu pikiran ya kasmusmura lagi ang mutay kami akan buat na matay damranaw am sajina btalihi faj'alnahu sami'an basira ore natin wallahu ta'ala tatiago nami sa sami kapag kalian manag supiti barang abuni-buni ang dunia kalian manag supiti barang apa magilang dunia sami'an basira tiago nami pinatiwala sa mata kalian mailay sulang no pagilay ko dunia kay hiwa niro patiwala ko begitu Allah niya daw liman do mga to biga japa maginagan biga jamata ini tepung lagi yang kaya dunia naramig niya tay tarong kaya pantagi ang kapatay sa giyang utag kaya bubay ini anon pagilay kaya bubay ini anon pamaginag kaya lipatan yan so alungan na mori ang pagkabutin niya sugi sabab mga pagariakan mga bubayakan yang kaya kapaling tanong sa alungan na mori naapiapan makal tanong sa mga ginawa tanong makal tanong na makal ka ginawa ka hiraman na masa tumatantang ka anaman naggawa siya at Diyos ito naging may karoon naging kaya kakakuha patay kaya lungan na more na dito ka pinakasigan na iplibati nga ginawa ka iplibit ka ginawa ka ginatin niya ka piyati nagakumamunda ka ngayon na kung na mga tamog mga takabunariran na yan nasakabun na di ka di maging dibati sa ginawa ka Lawak sabab ko ay man niya na init pang rakawalla na minitalya dun sububaya ka minigang ko puso sa hubud dunia nagiti ko mamasa magipo wala ka sa ginawa api aki apnap na nga dun wasyat na mau ko mamasa magiplibatir ka lawak bar atana yan tingin kay kabdal magbuya kailangan na yan na dimibuga ka kaya dunia lawak bar mata na yan tingin nga dusa nga man na yan tingin o ay pa mga pagkamakan na makalpas ko man sa pamilya nga pamana dusa ka na Lawar dusa di sama nutu namiyaw na madusa sunabi amiyaw ma sumiyagan tira na masa amiyaw katulugawi dadama ka so kadiji agus mga pamilya niya at di sama nutu namiyaw na madusa sunabi yang katulugawi ay berarti nalay dagi yung taginisya nung urwa ay man na paleta nurun mataw Yaku tagini siya nung urwa ko Aisha. Kaya Aisha, babuakan. Anto na ikatasan niyo kung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anto na ikaw yug. So aya put min yan. Anto na ikaw yagan ka. Anto na ikaw yagan Nabi. Anto na inis po no Aisha. Sige na. Wallahi ya bani ukhti wa ma kunna liyanzuru ila al-hilal thumma al-hilal thumma al-hilal هلا في شهرين وما أوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم النار بتعدت والله باكوتان طب سجدنا مي يغش رسول الله إلى الهلال ثم الهلال إلى الهلال ثم الهلال ثم الهلal maka pira kami dan nakasri bulani maka pira kami dan nakasembi-sembi ya sari bulan talata hillah rautna tululan fi syahrain wa ma uqida fi abiyad rasulillah sallallahu alaihi wasallam annar rautna tululan ana dadan abakbiya mangapoy umawala rasulullah sallallahu alaihi wasallam berutna telulan talata ila fi syahrain berut menadulan ada na kubiya ga poy kumawala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam so ibig sabihin na 5 bulan nada bayaman na niya na kubiya ga apoy arupa ka panindanik wala yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ya kapi lawo ko sugi mana niya na apya penmakal manusia ginawa niyan nasuwalla na dingat makal apya penmakal nga ginawa nga nasukubur na dingat makal isa riwayat adi ni ka panutula dauman na imapitan at taluang gad no kubor tubayakan lawan handang-handa ripar-riparan kubur sa pagkataling umangon ay binakal na ditakataw to nga pagkataling umangon mama boboy wanto nga pagkataling umangon kuna pagkataling umangon na
dayan kasudayan o pagkataling umahon na pakapsusuay niya na mga usok pa. Umandin mabitan na tawag niya na yang bautan wadam ya bani Adam ana baitun wahida wa ana baitut tut wa ana baitut tul. Hei bautan Adam sakan swing datawan-tawan sakan swing datarang bisa sakan swing dadad na bang kaumpat sakan swing dadar pamangalwati sakan swing da malibutang upit ka bantamana na malibutang. Kita kata dinginan ni kapal humanggaw. Ato na ikadua panawat tuwagian ya bani Adam takulu ala alwanid dahar wasawfa takulid dudu fi batni. Hei buatan Adam tangkadin sa mga pipiapang ng kuliawakan kasigur-sigur aduda nakungkan wa mga luwate sikut tianakan. Dahot ba anto na ikatulo iptilo niya kung mga tao ya bani Adam tudannibu ala dahri fasawfa tudillu fi batni. Hei bawatan Adam baradusa kanudan kuliawakan kasiksa nakan sakano sikut tianakan. Ya bani Adam tadhab ala dahri fasawfa tubqi fi batni. Hei bawatan Adam ana singa-singa kadan kuliawakan kasigur-sigur adudan apa kisem-kisem kengku sepasi putianakan. Allahu Akbar. Mga pramis saya lupa susama nung ada waktu masa alungan na mauri na miyatanta mga jangan na nabubur. Allahu Akbar. So yang gaya kapatay adi pa magusay na piyakalang mana ya piyakalang kapatay terus ko pagine gelo no dala ina kullu nafsin dha'iqatul maut. So kung julang no kaya masukan sa niyawa napali apa katam tunay gyang mutagyan po sa samutatam nakain barang-barang na ayagat tamangon na mamis akapatay adun man ayagat tamangon na mapait akapatay ato na ibarat yan nalagi do di magintawa dua pagkasakit agog na ba pagkasakit yang kaya pagkasakit na sabab kupas mo dadag yudok ko na panganangkan ka mapait are ino ka di ka sa bugas mapait tarina ino to kayo mapapas mo are na ino ka di soup drinks mapait tarina are na ino ka di ka sa mangga mapait tarina yang luto na mapait tapan mapait ana ino ka di ka sa cake ang mapait tarina pamanakik pun na mapait tapan mapait ino ka di pa ginom sa bulat na mapait tarina alay de lawa sabab ko kaya pas mo nga pagugama are ino ka di simbo yan katerangan ako are ino ka di berarti sa pag na dagay sa Quran weh ini no masuk are ino ka di pagugama weh sabab ko man iutukur ka na mapapas mo wa pagugama na mapait mabuwag ta mga kapatay dahil pas mo na mapait ada balas ya iya manak na ba mapapas mo ay na itu kap tu tawan na barang mara pa man anay mato na mipta diya kapi adi pwede nga din bait na biya kadang kapi tapi apa parya pinirito din lug nagniam tapi ato na ipagubayan no sarago ka nagniam ino to na ikna mapapas pa. Wah, na so emang buah ibaratnya na lagi mga tao. Managyan na yaman na matimbag ba na sisidya masjid. Damang panamatiroy po maginig na mauna Japan. Tingap maptiroy panasbik kami kapasad manasbik. Sudah abang mau kisah aman. Abang niya di mapingalabang na mamis mang buah gataman yang kapangadan sa lumang kapatid. Allahu Akbar. So giyay, ato na iptirong sa kapatid. Ito lagi ang kapatid. Dito no di panutol. O man na miya karag-rag na subut na. Tapi akan lakukan, yang ada kerana nasibut nabi akan lakukan. Sutama ni mantu na dia kali pamimigiran mantu na itamnya, mantu na itamnya na. Kaya ibarat yan o. Nalagi do Isa alaihi salam. Igo mga kaum yan na Nabiullah Isa na asara mga kagias ka na yap ko uyag ka na mayaw na miyatay. Ino nga dito po niya uyag ko sa miyatay. Natingin na
Upama ka makawiyaga, muyak suwallahu ta'ala. Pagunutan niyo, siklulo na karano, why? Pagunutan namin, natingin namin apainan. Ate ka ba yayo? Natingin na susam, wataw no. Natingin namin apainan. Misuna cu Isa alaihi salam biang ni yang wallah. Oriane na tigyan ko daw lamatan na tialo no Isa. Hisab. Napagani na biya pong kang sulupa. Ika daw nenon tumalo hisab. Aderig na biya ka puti ko sumbu ko sa. Ika talo nenon tumalo nagito mo mabrat na mata ni Isa. Nabiulay sa skapsarya na. Tinaway. At tinamata na miya lang ako. Pagani ako matingin at taluan at tiyago daw. Nagito tingin ikiyaw pa ulo pa kaya kata ko na baginan sumasa. Akapangatindigan sa pagmaksa. So ati si kadung orang tumano na biya kaputin na bugang sakal ka kan. Kahit nakata koron na begitu cuma sakit pagadapan ang umat na. Pagitigan ako talwan na mamili ang sa kapsanan. Ato no ti angin na ka. Ina na kay kaya mga tao na pagagamasiran. O kuno ya manan yan na mapanugulugiran. Wato na ipipira matataw sa nga na nakubur. Dati na Isa. Nadingara ang pagisian pa si wato na ikarag na kubur. Natingin na ngayon, natingin na pa sa isyo ng karang na anto na ikasakit sa karatong mo. Natingin sa anto noon ikasakit yan, natingin na sa manaya, namiya kapat ng bibulagun na nagyapatayakan, nadakang pa namibuga sa sukas sakit po nagyapatayakan. Allah ya 4.000 lagun ada niya pa namibuga sa alay dia. So di tadi pa mikiran na ada niya panutul sa kita bayang ko na kaibaratan ko kapatay nalagi dukawa at yago jalanan na duminidi na idulugun sa mga papano ko biyag-biyag sa kita mayroon doon nagitiga sa gito kapatay. Ada man adita raw sa lagi do Ibrahim nilupa niya na lagi do telugatus abdam tapi ang prangaran dumagun pulau sa manusia. Ada man Romeo pa sa tingin na diga lagi do ayaman niya na bugod din sa dira sambir orang rin ang climate na rumiak dit na gitu tiga sa gito kapatay. Tira na di ay man ibaratnya na lagi detigen no kambing abiya-biya galiunitan sa kuban. Kaya man niya na sa taman niya no nagitiga sa dito kapatay. So piya mo sa dan nakataw na ka na pinakaminuso na malo maganda-ganda napalit no tumasakit. Allahu Akbar. Ay barat yan. Kami kay sa inyo. Dahil no yung di mapanubo. Ano yan man na niya napakunod na sabot. Pamana pagaraw ko sa pasangot kas sakit kita man yan nunda. Ay ako mabudubun duniya wan ako tabugo play wala. Ati mo nagya mo takyalat takayan. Nagyuto ni kian nagano kaya budubun duniya wan. Ika dua miano jangan alay dagyan mo talay dumiudas alawasay sa mo dagyan po dito numiyawan niya. Dito so paano na sabut na ebud ni materona dan ni mali maulan. Ebud ni materona pira ginawa lockdown diyan na lockdown ro. Lay dito miya lockdown mo. Mayroon miya tayo sa lockdown yan ang lockdown ro. Ika dua mga ibaratnya alay dagyan mo da. Baka sabut na mo da pagaritan no laman ebud ni terona so kokong nasisigo labi. Lawak pa. Ino kailangan na sumanigal po manusia na niyan baka uno ta sa pamilya niyan puso yan dili ka dun ang dama sa kapatid niya ay barat yan nalagi dagyan mo ta sa kataw mama sagya nga masatan imato na bitabi ako mga sangibo ariyo tapi ang mga milyon ako mga panabiyo na sa mga bayan na usahan ng mga dato imato may api-api ako ni Manto kaya bubu mga mama sa kaya masa sa kataw ay man na nila pag-ibaratan nun Lagi yang buat mga mama. Mama membro sa takusa. Mama membro sa kani. Mga fraternity din. Ada saya demi. Isa pag-ibaratan na lagi dagi ang utang bibidya raya. Lagi ang utagi pag-ibarat no lagi ang uta kiyang grupo irana. Ad natira na mama membro sa takusa. Ini paingi siya to na takusa. Takot sa asawa. Why? Membro sa kani, kakanigiran. Ayap na miya sa ito namin to na mama agud rapon. Saka natigigyan mo dabo bay. Ipaparang ni mister di ang takas puta na di natigil spot. Lawak pa. Aya sobrang naman to na remote. Ibu ka pamito niya nang kata na udan. Ba na miya lawak pa. Ibu ka pangiro na tidur yan na miya sumurod na munta mama. Lagi miya kasi sa kita. Miya isa una ya. Adung na yaman na niya na mama. Lawak pa. Yang mo daya man na di bibidya ay dapat iwari sa giyang kaya paman lagi kalili de mama iman to ay dapat yung sa giyang kaya imutada pira ano man ya puputubukan na kaya para sa pamilya ay kita kang dyan na rin na inshallah uwi na tingin na sa babatingin ko si Mrs. na labu-labaw na mata na yun kubaya-baya ko si Mrs.
Wai sabab pumiati pagi jarak nah dinyam dereng di banyam kelang nah pagi jarak no to ada para mga kubir saya tingin si misis na kububaya-baya na nore di ini mga 20 raw mami kailangan natin lagi subki udah suno kapag ada tadi ay terawat manip kelak ka tiga pa kagagawa ika dua mama nanar eh dapat ka sa kaya meeting na ibu ya pira kay kita ko iyo ko pagi siya to na tiga pagi siya ibu kaya nga ina dia unin pagi siya ini sisi karo makan ako pagi na pada kuno unin pagi siya rohanon deret sugi lawan sabab ko yang mana niya nagyami brunen ad na sangat tao bay siya kang kakoriyo lasted na yan yang mo ta sangat tao bay na siya karo man yan na mimbro sa tako sa ipagkal nakalagyan kong buboy na miya kay sa agyang mo ta kapagabrudiran pagabruda agyang mo ta bubay na miyo da sonti na mister pagabruda ko kaya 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 karo man yan na tablig mirsab eh nasi buaya saran ako si ditatanong yung pinang utang mama tingin na iman tunap ako na sa orga ka pagabruda tingin ka roman yan ang tunap ni Saudi na ka tunap lagi yan kaya baka di baka ka tingin na baka ka na ako at tingin na tunap Saudi na tingin na ka ba na malap kabilangan at tingin na nayawangan juli mo wala sobra ka nun yung mana tingin hindi ka ako ng mga tablig di mo wala na daw ko siya kibuto tingin na kapia-pia na kadiga pala ko tingin na ba't man eh sugyat to kami ko di ko sa sipa ka sir to nabong mapagar na udah po miyaga berudah mo tabo baik yaw no tani karumania sugyat pa ako may karumania na pagang-pagang na latest na kipiway Derek na hindi pa masasa kipiway na miyabaya-baya di mamakasahan di mga motor-motor tangin ba kayo naninig ko sa motor apa to pagudas man kaya isa na mga kasuna kay na miyudas on di nato na iwan ka tigang naputo ako ya ito inawantari mama kabayain na mabubulagyan si karumania mata na dia kena negara bang mati miya beluang sa miya kadura guna pagumanan kapan kaya sukudan tingin na ba't man sugyat to kayo nga to na pagrenang kapan apakasurtong usa ka na tingin na mata na dumadi ka akala ko ron ay miya suwang utang mama na mikidmat bun kaya nwari iskanin miya mipi wife di mang nagsapigan ay mana niya na di man nagsasawalay kaya pikir ako na ipaninindyan niya nga ba man lokaliwan lagi Lumia lang ako, miya madiyan, gapakaya miya madiyan sa malabang, gapakaya piyan da padiyan. Miya masa sa mga sida. Miya ako masawalay na lagi doon nulunga budak. Kadang si karuman yan. Ina, ito suka rumah ko. Tingin na bundog yung utakuan. So miya mudagi panugang anak ka, tadang araw. Widang unig ito yung sida, miya motor man. Manong mga tautan. So kaya pa ako man yung ipanugan. Tingin na ito suka rumah. Tingin na, inaut manutra ka, dirig na ito sa lagindigan. Tingin na ito pagtudaw. Pinakatan sudah niyo din. Bana migara tagino niya. Nena magturuan. Kina punutun lang na pure yaw. So kaya pa ka umanian sa online. Kaya ako mamambug yung utagubay plain na. Kaya ako masagi ako. Lagi ako makadugawin sa po. Kaya tawagan siya ito. Arit Manila ka kasi karong mga nagpasagit. Tingin na ipagtuduan lang at yung sanso. Mata ibuti na gyud tali kudin yan ra na pipiya mo pela ko na kudin na biar rupat na gyud puswa dia ko jan lagi cuma tagini ba kadera nung turuan na final na disyokratul maut pagi ako makapito gawin at tiyawagang mabaruman aray sungas yagi pinta man ito miya kadwa gawin miniraw sa pito gawin na din matuda na pa siya kaya sakit ito sungas yagi Manila ka tinamata nagi ibat darilad nagi pwede gamit nagi miya kapagidaya lagi din tinay nagigidin yan ra na diya niya kubo tige na di kami nga pa ito mga panugang kami nga nanay no kulugan namin sa tigit arga kami nga dengan pikiran si karo mga kaya arga nga nas kami at tige na miya timur kano ini ko ira sa tigit miya kap Manila miya na ro sa kaya po diya mo tabo bay na si ibog ta sikan klor nasunjog yan pa mamaya yung tukupay ta wassalamualaikum nasunjog yan nag-ububay ko salam ikaroman yan naroon di putus ayawi nunakal nasa pulur pa kakawataw ikaw ba kami subra sukan kami abito-bito tugawi labo po ayap na tigay kita masakit ito nagya ko lakat na kasi karomak nakada ka na tigil matir na inubayag natin na yung malakatakan na di ka kilala suod natin sumra pa sa ini awat tabutu akay itmanawas yan na di man magdaro iba miya tiya sakit miya kapito-pito gawi di man magdaro ako na ba miya sugot tagilang abad tiga pa kayo so piyat pisisay na miya ito nang utahadid mga tawat ti na biya pa ako masanong na maurya mauna nila na mga bay ami subra sukan ay pagiging sulawasiran na dana agurugo tawaya man na nila mapapuno-puno ang mga urang mga nipay at ti na biso tiya nila ini soto Fatima ya Rasulullah nato na ikusangan na mga bay at tingin na inao
ginan sa mga bae adiran din penatangan adi siran di mga terus sa ikerok tapos sa mga demupay miya waso yang mana niya na Allahu Akbar sugi sabab mga babayami ipagadatan iya ko na yaman na niyan Allahu Akbar kipagkalakan mga dato kagiman to na Allahu Akbar sabab kaya presidente mo sa pilihan mana niya presidente ako bayo kumusira nagagloria mapupitin dengan mga bayi nagapakaya kumusira jangan dato siyempre kaya gloria jiran na iman to na yang kadang-kadang tapi makasangi mo kung mga babayang diulaw na so diulaw narila ka iman to na yaman na nila so mga bayi na ginoiran so kada to presidente sa walay ginoiran so vice president sa walay ginoiran so treasurer sa walay ginoiran so auditor sa walay ginoiran so chief police sa walay na labor semester ino dokter wa ginoiran so chief police sa walay na ilaya alam mo na walay ka pinakamanaw ni ngari na buboy di kumana sabi ito damialat tawata sa kabugano pinakamalay ngari law para di kuman ko pamilya ay buha pa kay di misterian na pamasa sa ragad gula dala na ay hindi pa nuno wa ka niyo ate no doktor wa tres dahil laman diyan na sa David na pumadingin niyo naililista so palapa ay kusay sa tamparan kusay yun kaya mana niya talawati sa bugas 2 tiap pagire sa 10 kilo margas gulay sa kilo sida sa kilo at ano total na ko juarga ano namin niya kami ako macapadin pagiri awas yan mag-snack tagapita salamat nagi ino to di maapan alamat salamat na yan diya mausuga ito na kanaba salamat din upunan din sa kanipakabay din miyata ako sa walay ibili na ka total na ngayon kuya kan upunan natin ipakabay din yan nakapamadiin si mama pagigyan ka kanabaya ko mga naritrace kaya pa nag mga nasi auditor yan anda sa atas pemana din natin kalaban di sana kaya cakura betelati begitu menduati cogula inapi terira na kaya betang udah salad anda na ino na pantalo na kapapa no bungo dana andi tetap pogi ya karena gerug lagi yang masatan ni matu Allahu Akbar adna emana ni nak ketu na baik ap kebubayan yan sinayan siya mayan na ya kini tulak niya ginay na siya mayan na sabab kumama marata ya dan adna buah ketu na mama ap kebubayan yan sinayan siya mayan na ya kini tulak niya na sabab kubaya emana niya na marami ada una yang sangat tahu baik Allahu Akbar sangat tahu na baik miya warau iya rangit are sida minum lagi aku tak apa ya marangit nanti yang ikaru mania apagi siya nakasakana sembugak mo tinaway tunaw no na ipagi siya ba asami de manira di tani bijare na ngaya liyon sa walay ya tingin na paga na ipagi siya organ nanti kubi na kami kinaka tinakuya wala na pagi siya namun tingin na di isa bu pili ka sa isa tingin na lang mo tingin na manini mo sa kanibali magawa mo sa ka tingin na pangalan at taka ito na kaini tingin natin kubi na kami duwi man ito pilihan tingin na gusto na kububaya mo sa ka tingin na lang duli daw kububaya na nga ay man ito naptero na kan maka adi ang kububaya ang pagilay si ina ka sa nga suldo wala tingin na inaw na ado ko na pagabali nga ada mana tingin na pagariyan na tidak pernah ada ubah balik ng ibu yang na mga tugda kami na nang mapatay pawita na nga magbubur mga babakan itero ni rana nawate na tingin na digat pagawa na sa kanipagawa at tingin na pangalan na tama idig na beramap tero ina ipaninim mo taka na sumuan tao ini paninim mo yang nagis ina yan tangon lagi ini paninim mo niya no nabiwa yan so kaya bawa niya no naplalakaw siran lagi ang tama man na di mamagitong wanda niyan ito din si ina yan yang nanti yang kita di umat tidak minjam yang partai awira yang kita di umat bapak yang nanti ngatan dawa yang bukan nalok saya usah unta kaplela kawiran kami yang kira bagi umat ina yan na urap kasih sifatan ang saka kailaman sang giburkan narila api anda kung kayo ni bagang tiga negaritang mo na dirkan mga binasa ko di nga pagito ko api anda kung kaden ini begak narilar kaden sa wayang akapelinta da otak ka sa kipapantag na ka karam mo dingar kay karumang ka na di ako niya kailay nasan gibur kadug narila api anda kung ini begak tingnan na tatargin man ina tiga ditero
Kemudian may lang utan miya lalaki yun at tingin na siya ang sabat di bagam sangya malaki yun. At tingin na urak bitero akan rekan na api ada mo kayo ni bagam narilan. At tingin na saya o kakat. Sungan na kan sa kabuhi ina di yung majungi. Wata ko di yung majungi. Tingin na ka na ina kasungan na kan sa kabuhi. Ini bagagyan ng sila yan. Aman na talikudan niya na hilay niya. Ito naman tingin may pagsakan na luk saya. May apigin yan na pangalang niya kubaling sa wali na ni mister eh. Umiyak sa bubi. Nabunian raga-raga ya sina yan. Hey loks at tingin. Inu kasi ni matataw. Aduh at tingin ako na. Kaso at tingin suwata ko na inibaga ko niyan si. Anak na tingin nakapuntuan ako niyan. At tingin na ibabu. Isan na natina ka mama. Babu at tingin na sumansupangan niyong mga ina natatarimaan wallah. Imantod na paladang aswallah. Napangan niyang kakwallah. Apagi bunuh niya ng kananawataka kawatan na tadimian. Wata da balian. Wata da ukadian kung dinipentag niyan ka. Namiyakatin ka mo talong sinagumiuraw na tumiyap na ikwallah. Aduh ya Allah dia akan magkaraw ubaka sakiti suwatakan. Ya Allah narilaing karakan kakabay akan mana yang yakin ibagakan saya. Kena ubak way di kabay aduh ya Allah. Nadingkay ni pagabinasa ako di ka pagintawangan na namang watakan. Kasang gibukiran narila sakin ibagakan si. Sabi dia ko din pipet tuan ang kutawatakan na matamatan. At pagilin kasupmuso akan kadan na ba kanunaya mananian nararangin kamay tuli. Tigan sa katawan mama tingap sa tigan na katawan wanto na imang bubita dua takan inong mapagi pumangin na bunuh walau ta'ala na tigan dapat ay pagisya karakan wanto na ibuta dia dati na doon cipta dia at tingin na skanya na mama na miya kapia-pia rakan na ni adat miya kapia-pia kini pun takan rakan watak na mama okay dati na miya kapangarumaw na maratay adat ababay ay miya pangarumaw niya na maratay adat abay ira tingin na iya masa alalalis niya suwatakan waya maili ang natingin na makapupun sa liwa palalagwin sa kapulingin sa walay. Sabi na natingin na di ako niyang pagilay na lagi na tingin o di gubunungan na apos akin. Sangot tayo man na niya na di niya nakapagdati si Iwata. Inawat tingin na mapasama pangasuldian sa sulit aramu din niyan. Ramon sang niya na mga rata basa. Tayo man na niya na makaliwat tingin suwata na benar sisiga na ko niyan. Na may iliya kung bukubun talian so kagkarata ginawa niyan. Na lagi na tingin o berpunta na yaman na niya na puso ang sa di kagkarata ginawa. Tingin mama waya ko ipelinta daw takwata ka na sa kanisang biyan na ipatakarawak na di ako niyan silong patuan waya ko ang apitagong biya o pamikiran nagyang ka na nawata ka na mamabuto daya man na niya na sa kanisang biyan inarilad lagi nasudin so kaya nagarwang utama man na miya sakop po niyan si inayan aguraw kaya na daw at tiyan inakulay na prilay akong ka ako ginipuntag na kanraka kataw na kanamala da kanraka katarutopi inakulay na imanto akong panamatagad timo suranon umangat tao ko dunia na niyan din na matimbang suranon wina si kuya man na niyan nawatayan naulay na rila yakong ka sa giyang gaya man na niyan na makmahan na niyan gulaw lakor ka prila yakong kaiman to tiganina na ipalingan saka at tinawata kulay na kararangitan din si karumanga tinapiya na ipalingan saka namiya ilang ka manang utama babay sasako po niyan si inayan na mo tam na dawran may batuatian niya na mama miyaw pa kaulunga nung man palingan si inaka pitero arma diyan gabay ni bang dia kailay at tingin na ibay suat tingin suranon da kan ina natakapangka nga na naranon ka sa mga 70 na ibet kadang-kadang ta suranon da ina ilaman ka piapan marata pinggulaw lang ron tayap na pulong niyang wala na diyan ka binasa nasa tingin na babay na sampi-sampi ang ka nasa tingin suina ka na andin ka lagyan da kan na taman sa kapatayak nadap na ina ang nagatalong ada na tingin ka blagrak ni ina dada ba kanong gisambi papagitaw api apa na mga paman ang mga rumah pencoma kana din na yaman na nagasabihan iman to tingin na miya timur ka kuha na sakay awa kasi tingin si ina yaman na din ang pagkabaling na kandiyan tingin tumliin ka di ka kapsublawan andin di ka terwara ka namin yung puro takad mo betul nga ata tingin ni babaya di mababaya sa panugangan yan sulit nga sina kan makakan lagi larang kita babaya ada di kaki dia manir nak kerdet nama dia sami dah saya manap kesingan nama manap kedin jurang sugi awan ane nau so ina agus mama aman ane nadinan maka pagaka pagada kapagada tirong kapagitaw gurumnya lagi dia na sumusa gara gira-gira sumusa sekalian ini yang panutulan nabi api yang rarian sukomian pitu amian tiruian sukomian na rupa ka pangra pagana ero nabi tiruian natay makalawan na kanurang nari sa ilmo
Antay makalawan makanurang nari sa kapasa. Antay makalawan makanurang nari sa kahumangan. Antay makalawan makanurang nari sa kabug. Antay makalawan makanurang nari sa paratyaya. So pito ang utami at teruyan. So juga teruan yan rin natigwan lahi Jibril. Magan sumagan at sumadung mo sa kadako kabubaya yang na nabi teruyan. Ini karena itu nutuk Allah Ta'ala. Kanu din yan natigyan kasuan tigyan sukap pagaloy ako kapasang narapnak nanan. Nasukap mo ito gawin ginawa na tambadang nanan. Na ini bigyan na tigwan la promise. Inaligyan mo taw lamang ta hadis kutsiyaw. Ay nalinian. Ini bigyan na promise. Asad siya kumuha ko ayaman na niyan na bantugan naman. Bantugan. Aginan surab naman. Ako sukap ayaman na niyan nakapagaloy ako kamapian. Naginan natigyan sa tambadang. Naitintinagadang no so apo yung sumasara sa walungan ako. Sa akin mo imapiataw. Sa akin imalataw. Sa akin imapigalabag. Sa kanon na Allahu Akbar manatigalabag. Pero ako nanan. Sumiyo mo mambungya Jibril. Inatong yaman na Musa. Peter o Allah. Anam yang alawan mga saman. Anam yang alawan mga sa paratyaya. Anam yang alawan mga sa ilmu. Anam yang alawan mga sa iman. Hati ko Musa. Ati mi alawan mga sa iman. Ikinayap na masakit nun gari. Napiyan ng tuduan na nadukan ako mo surga ka. Tagaw nga po mo surga ka. Nabiyak ako pulakad ko Musa. Ati na pa mari Jibril. Napay na napitiro ng Allah. Tinaway, bukan mo surga ka. Kagaw ka mo surga ka. Ana tinantar yan. Tingin padagang sa sedek. Padagang sa karni. Padagang atigin sa karni. Natigin na mata na yung ini di iterakan wala utan na padagang sa karni. Tingin mo sa ano man ikay liya ko sa kaya pangalaw ni Raja Barat yan. Di namin ka mapita ko subo. Napagay niya sigad siya sa daan. Ayaw subo na gumiya ko lagar ng musa na piyagay na niyan. Miyele niya ba? Muto sa karni. Mata nanti umusan, nung hindi kaya pakapipitera ng paratya. Ay siyempre, mele niya na ako. Para sige ditar, ba't mabuha di dagang sa karniya buburo? Sa salamin, di mga talong ba sa kuwan? Ay ito. Natural na, padagang na sila namar sige ditar. Mata nanti kaya pakalaw ni Raja Paratya. Pitulugo mo sa di ang kaadi niya mahitan. Yaw man niya sa mela, ilay niya sa padi na perantar niya sa karni niya. So kaya pa sa diyan marada, pamakaad na isa ro kagino. Nagino ni nang utay sa agino na ditapugyan. Kaya panamiya ka noon, natanap po. Tapi si Masimo Musa. So kaya pa ubusian na miyali ang utama ma. Kinuha niya nagiyang utay tatapugyan. Piyang mo na ng utama nga arbanian, miyali. Tutundugan no Musa. Saya man na niya, pagin ng kanina, bubanian mailay. So kaya pa kung mga utama man, piya inulaban niya sa karni, piyang aradian, iniluto yan. So kaya lutuan niya na miyalik sa puro, na kinuha niya nagiyang utarban. Miyang alala pa mabasket. Na minibutad, nasa timan ng naluks. Siya ko po niya na hindi dire gano pa masasiyar. Tapi may gunin ang utaluks. So kaya pa may gunin na siya biyan yan. Uriyan o kaya sabi niya na piya ko tudiyan sa giyang utap ka na naniran. Na uriyan niya na miyang na tangutawata. Kaya man nanina dinili panong ito ng utaluks. Uriyan o kaya pa kapasalirang kuman na hindi panigyan man sa utapuro iran. Namiyan ini mo man ang utawata, kapaliyok man, kapsusukat man sa mga niran, nasunjugyan diyo niya na ilalangan ng Musa alayhi salam. Imanto ang tingin na kailangan na mga explain arang. Tigo mamay mo sa ino ka na. At tingin na giyang yagetir on wala sa skay miya kalawang sa paratina. Di pa kapya siya ginoo. Uway na na bitir yan na tagaw ka sa kapo surga ka. Natingin alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mata natingin, hey Musa, iman to ako pun mga paratyaya. Asubisupang ni amakan natatariman. Hey Musa, giyang muta mama. Looks, ayam ananian na kuinuwakan sa giyang muta puro. Nagito at tingin sumakan. Nasa kupunakan at tingin awit na kan sa siar na pamaiguanakan. Naya tingin na ulaw-ulan yan. Nahira tingin na diyan ni pamaiguan na tumapnay ko Allah. Ya Allah, yang kaya wata ka na mapili ka luk sawata ikan nang muna panginagan raka walau yang kay niya sulda Musa si ko ka surga niya hey Musa iman to akong matarima at tirima wallahu ta'ala so yaman na nila pang niya Allahu Akbar alam pa yung migiran na iman to ay do ramig miyat putay na taway na daniel kasabuti ginipuntag niya giyamay na busina yan oy iman to man ada kasabuti iman to niptirun sa kaplok-loks ay po taman na mga inigadali ang saka lagi pwede nga ni kang gagsa ang gito ni katawan tanong minit taran lo babaya ka gaya maka imusina ka o gito bi katawan tanong hinahin ni kami sa umi di nga di kang gagsa na iya man dito ko na babaya sudah ko nga sabuti wanto na yaman na dito ubay man to Allahu Akbar biya kasi patap lagi ada ni kaya pa ko magyang yawatan na daw miya ka hindi ka dali ang saka anto na next chapter yan ro inakan so purpose ka yung mga paimigiran na kaya panibayan yung gagdags na siya mayan ako naman so senior ka pasabi yung natira motor so iman tuman mo na miya kasi pata ano ni kagag sa watak yung may natinan to na pali kailangan ka buti ka na yung watak
Wah, mana niya ada kasabot dia, kanto na ikipapantagan no, mana niya na wata, si kulok siya. Mana niya na pagawri na kano na yun. Dan na rin na miya taman makawri. Ikarong ay sa alaw na. Oh, sa ataw ko na ba eh, at nawata yan na buto. Yang mo tawata yan na buto. Nasisisaliw. Nagyang mo tabay na miya katunulan na kasakit. Nagyang mo tagyat tuburar no sakit yan na miya kiskya duwata yan. Ha? Hei karitang ko nasulad ka. Lahot ba? Nauriyan ugyang pagasulang mo dawata yan na ditlali ang mutay na yan. Hei karitang ko imanto na miya nakapasupog kagdamakan na masakit. Swati yan sungap kasakitan sa miya katlulan na imanto na tinimbag-timbalarak na wala akagdamakun. Hei karitang ko na malagi daw ko na magagada madiyak kanda na ikaga. Hei karitang ko na lagi daw na yaw magagada adiyak na may pugasag yang kaya magagada makan. Hei karitang ko na panginakan ka inawatakan kambuk ka din na may bayang ko dunia na din na may angin akan ka iman tuwa kurka panapagangin haywat akulay na inis bagun wataya na hinakulay na antunauto itiyan ni karitanggo pamasana kong kasabulong apiasar buwa manukal bata ng kaya magagdamakan karitanggo nakatawan ka dan nabakur kami angin dabakur kapi amangni iman tua kur kabumangni na dia kong kapesubwa tiga nila kulay iman tut na tiga na pemasaku din sa bulong dara-dara kong kapemasaku sa bulong ina kulay nayawa kong kapeliwa ko ina pemasaku sa bulong urian yan miyani mo sa bagerang utawata na aluminium mamanti nasuki ang pakauman niyang kuliw-liwan niran na miya kong pelakap kisok kung pelakag yang mutawata pagkagataan sa kapangguraw kiyan ya Allah rila ya kung ka kaya pa mo kaganakan si ina kaya pa mo kaganakan si umiyakan inawagin ang panakamamang nirakan dia kena nagkibagay sa pamanginian rakan sa kailabiro na matao ka piyaso sala di pirakakan dia kumakapangutang kada tinda pagutang rakan kada ku nagkibayadak nung hey kadnang ko ino ako tuluminyo kadia ka nagkaraw ubak ka napasubuha si ina agkagdamian YouTube penekamangin rakan napasubunak napgerata ginawan yan iya Allah narinaya kungka kaya pamrakan akun si inakan dia kena tinggian kerau ubah kena pasubuh si inakan YouTube penekamamangan nirakan kadang kuna dia kena kerawan terubah teru ada pirakan lagi tu tinggi ni kaya pakai ubah kan sa pelewaku kaku aku sa bulu na kadang kuna sail biru nama tahu kapia sucalan dada pirakan tadi aku makan pengutang kada pengutang rakan kada kuna gelebukan kadang kuna iman tu na sulda mungkina nama mati tinggi na duduk kaduka wanaku na peteru na kanu na den na miatu na kana bulung sanggaya mga tinda tinggi na kadang kuna rinda iya kungka urian dian namiani musa begerang utawata nasugi apa limu yang sabeger nasumi ulad dan yang manian sinaya namatay den nasudan suki ilayan yanun samatay den si inayan lapya lalawin yan adinyan libangarkan inakan kianatan akong kana da manaamakan da pagariakan nawan tunad ni suhanakan sa kabumanilang barakan inakan naginatan akong kapan na sabab sambut tadinya nun dikip peluday sambut tayo mana niya narata ginawa niya namili ni nang buta karatas ama kakampali na iyan na mana niya nakiabuka niya sudah tiya diyang buta ulama tanong sukya ilayan niya nun namagan sumagan na bikar yan nagyang buta karatas tagi ni ba nagyang buta ka peliwang utawata na mibal sang utaka kasasagit tigi inayan na mibal sa yaman na niya na surat ay bagag yan sa giyang utawata yan kaad na yaman na niya na itutuman yan dahil hey tiyan ni karitang ko
Ika mampunggurao kadiak nanan kabaya. Hei garitang bunak natin tarunakan rekau bakung kagurau ka. Itigin di kerata ginaka ni gira pukini akna punggurau ka. Atau nak nanti na iman tu na punggurau ka nak nakakaman. Aduh garitang bu kapia-pian kana di kamana punggurau. Hei garitangku katawanakan yang kutuak dia liung ka subuh kurkasa bulung na pimbebak nanan. Allahu Akbar. Katawan na den na piraka pia susalat. Katawan kainu akan sakasuwa pimbebak na kapa kaliung ka. Kadi akan kerau bakung kakat tinudi kumasakang bedutirakan sanyawa. Dia akan kerau bang kamaila ya may kang bedutan ako sanyawa. Pagkagdam kap manatigin at tanto surat lagi. Kita tingin ni kan beberapa urusan di pangaliw na saka apara dia mo pilih sa muta masa kang bedutirakan sanyawa. Tingin ni karita mo narilar kan. So kaya pa murag kaya pa maraging karakan. Nandengat ni tingin na yaman na niyan na mapuplan wakanay. Yang kaya tingin na surat ay ibabagakar ka na ad na tingin at tamu kaya maka. So tingin so kaya patay niyan na ad na ini bagagyan rak na tamu. Lakatang ka tingin ang kaya iga na nakalutang ka kay eman na niyan natatampo ng usan. So tamu pa iga na terkaya maka. Uwi dan tingin ni karitang ko na saksing ka. Kaapya so salad na dagat na nanibad. Dahon. Tingin ni karitang ko na saksing ka apya so salad na dagat na bagusan libad. Pagi ini kalakakan. Saya mana ni nama sama kinang langgan ada mang gusto. Tinggal ni karitang mo na saksi kau din. Kay ni ganan terkanan na parar kanan. Kita tinggal ni dang lebat. Api tinggal susalan na dang kurun lebat sabab para sa Ginoo. Yang kita makna tinggal na niya sakit ako sa miya katlulan na miya dersak na dia kurun makang gusto. Na kurun na tinggal usar kay ni tinanan arka. Tinggal ni karitang mo na yaman na niya na parar kabunan. So tiga dia muta ulamatan ang muta gugaw. Dia muta ina sa muta wataya. Na time 70. Kada niya panamating bang sugagaw kita nu Allah taala. Sugagaw kita nu Allah taala. Ina to. Aya kala igagaw wala. Na inat niya sunaraka na piyagit to kawan ka. Inat niya sa surga na piyagit to kawan ka. Yesu wala igagaw Allah taala. Ina to nakagiyak na ba inat sunaraka. Tanu din niyo. Aya kaya na unaraka na pangangalak. Pangangalak. Kau pa makakita pangangalak kalangon tanong tipu na dinyan begitu ko ano na naraka. So inan so kalabus umayor papangangalak. Kenapa lang na taga po na bayabo na mga pagalo sudah sa kalabus umami ka no. So inan so kalabus papangangalak o mga lalong. Ang mga ganang mamangaw so tugurun. Ang mga ganang yaman na niya na drag ang mga ganang maginom so lang no di indusa. Na ano na yaman na niya na misapar kanyan kapira mo ta kalabus. So mambuso naraka na inan na pangangalak. Na so di ka lang napagulog nun. Napangal ko to bangay ni bagakan bagak so sambayang sa timang buwak ko ay bagak ka nakyut ka kung naraka sa isa ka hukab so isa ka hukab walo kuluragon manisaragon na taluga to sa gunung pulo gawin o manisalungan na sang iburang na timbang yang walungan na mauri so ati ko nabi so dip sambayang na sa kataw po dip sambayang ko ingit na 70,000 panyakit murka tibalak na pong gabit niya ko ingit umadua na magato sa 40,000 murka so ati ko nabi so sa kataw dip sambayang na timbang ang pugrar niya so tawtala nagikimiyak patuton mabusumur ka wallah. So kung saya mana niya na dipsyon bayang dia buat karung kami yang walay nga ino to sunnaw nabi suka kurtina kataya ko sige mulbira biyo kataya Diyos tado ino sunna walay suka kurtina kami alay yung nabi dia buat karung kami yung dipsyon bayang usul na walay nga na sopat puno gawi ay priskir ka wala na kuwan yan sa baraka dia buat karung kami yung dipsyon bayang ay dapat ko yan na iparambang na dipsyon bayang hindi na isusulda ka na dipsyon bayang minita mga lawag pa so gaya mana niya na miya kadang-kadang lamang alalangan wallah. Ino to nakagi auditan mo ya pananggilay. Nakalabay ni Najunara ka bapamirito sa tulay. Bapamirito sa arwan. Kaya na kunara ka na pirito nun so tao asu pagyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Uriyan ay mga bubayami, mga pagariyakan. So yaman na niyan na mga lalangan wallah na
attitude niya biya kadang-kadang dahil din nagyang mo tagin sa parnian o yaman na niya nakapamaganda ubad ano di pamaganda yang mo tati wallahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni itham wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtum ini sabar wallahu ta'ala suka panganta tagu suka pamaganda iban to saka na mapamasani pa pamilya namas to muna na ya seringan na drug adi sa suruyan oy to muna ka drug adi sa suruyan ino to nakagya sa suruyan na sudrag napiamiat to yung abo kaya nas kanya oy nabukulo la kaya to gibiya kanya nas kanya buto okay na susuruyan ay itu na namapay ta siringan dinya ni mapakabulag sugurumay dinya ni mapakabubuno sa isa ka walay dinya ni mapakatutula ka sa isa ka pamilya ina ni kala bisa nga na yaman na niya na suruyan Allahu Akbar na iman to ato na siya man na niya nakasuruyan ka pa maganda so kung ka pa maganda mga bayi agama basta na pa maganda iman to nakanabay mo bayi at taman iman to sa mama namin bulim na tamaganda suruyan mo mama at tabi mga sagibog mga udiyong lola so lolo ng tarimangan so yaman na niya naanda din mo ni kalo ya kumaran nagibo ka ginaw nga kustod niya padagan sa mutad busa niya gibo ka ginaw nga kustod na rin na yan nalay din mamu lawag pa nalay din ira ako na wala bugyang na mapagatimon sa igarya gatimon sa mga bubaya mga baya ani wala di mamamipit ay way da ni na way kantaw nakatigil so sikuan na way nabon din itigil ka pa maganda kay gi nabunaray tipi maganda ka pero ka nabunaray way so tigil so katawan na ka tigil na way imba inaman titud na bare tagi ang ayamrano ka matabu lagi pa ka titang udo ka to mi ang bitiray kaget-kaget dirabda kaya di lagi pa di na nakataw to ni bitiray anira way di ba so kung mga injek napakamubetuga kadang na itang nagabati yan way so kung mambuso arab napatwa nga lawang bar dengan bari siya gabati so apo na siya surat sa takatin nga siya nagabati iya maranaw natin yes boom yang mitirain lawang bar wala po iragi ang utan ng mga lagi dia ibo agi daw nina biya sila budal ya ada sih ulami gamay to rodap sila biya sila budal so paman natin yes boom sa kaya kabray tamranaw na iman to mabunas bisubra-subra kabray tanong taman iman to apya sa tagdalo mga bisina budal mga maranaw bisubra so kabray na apya so lagi di kamera iman to na di ka bisubutan oh yan to na di yung agasabuta nabanda mga parati kan ron di bagyang anak ko ini iyatay ko si kuwan anto no nino sumiyad dali mga bulawan so kuwan siya na rumarang pasid na bubaya malayta mo ka iyon iyatay so to anto na iptero niya na ikadua iyatay malayta mo anto na ilasap tero niya ini dito di simboya tinay na ko nga tinay na punay tanong to ay di nitero nabubay mabudi simboya so yun di agasabuti sa nga maranaw lay di mo na mama iyatay ko na rin siya to na andari so da ko na malarita mo ka ama sumala salita mo ko Irisimuin siya gitu. Ati ini nak dari kadi ati nak pergi kita kanusan. Saya mau di nitero na dipsimbo yang sudi kemah habis cina buta tau. Ati kata orang habis dipsimbo yang nak ngembau. Eno tu dipsimbo yang. Ene di namun tak cuma mas kita dalam om namun tadi. Kumahap zaman mata na yati kita yati ini miya guntung buta-buta. Are eno to. Tak cuma sila naik sama masjid. Ini saya nak apa nak miya guntung cuma jangan masjid. Nak jangan miya rekap zaman kadi kami dicumpau. Ni apa lagi? So disebutan apa yang saya merana apa iman tu nanti yang ada di iman tu. Kita yang mana ni nama kau sini buta. Sulai dia membuat mana ni ada nama atau ada. Anda ni kau pakai dia yang mga ingaran no pediran. Atau nak sudah debitan ni. Kau nak jauh ada piuran. Tinggal ni naus tu. Naya bidu nakal. Kami apa pegan atas sila nanti ini. Oh, bangun tu taruh kait pun lah kumputo. Tu ang batiin na diun na sekali lebih na saksi kado ko na matero. Kubir man. Dia buat tigo na biya kalau yang aku pawing upagaring ka Muslim, lagi do giba ka kaba. Ikadua nagibo kalau yang aku pawing upagaring ka Muslim, lagi do kian ka mailaw. Ikatlo nagibo kalau yang aku pawing upagaring ka Muslim, nating mga piuno ka supito 10,000 malaikat tadi itu opsi sa kaba. Ikapat nagibo kalau yang aku pawing upagaring ka Muslim, nating bang atiutong ka supat 10 iya piaga manan. Wailul likulli humazatil lumazatin wallah sangat tasiksa bagian ng manitalian tan ng mga sudi. So insyaallah apya setan ubaya manan na kita bisa dia nga pero manan kambo. So ay manan niya na balas ang kaya pali mulimutan na ditatalikan wallah nang babad niyan. Ay manan niya na ituro niyan kita no ay malap paambugyan niya no. Ayang dalos tano pagalitan no amin salim wallah subhanahu wa taala. Walin Allah taala sumurian sun di surga Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.